matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan. Panghitabo sa gawa sa atong nasod ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Igala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlang Huwebes, Pizza 8, ni buwan sa Mayo ning tuiga 2025. Sangan sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas, kini ang inyong ka-isar kabisaya Nonay B, ang matod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa atong mga balita, resolusyon sa katudloan ni Pabroques isip acting assistant sa City Treasurer's Office aprobado na sa konseho. Ballot boxes, automated counting machines nahatod na sa mga polling precincts sa mga barangay. Malacañang gitambagan ang mga botante nga dili ibaligya ang dignidad sa umabot nga piniliay. Northern Samar gitay-og og magnitude 5.4 nga linog. NAC nagpasidaan sa China batok sa posibleng militarization sa Baho de Masinloc. Balita sa gawa sa nasod, usa ka overseas Filipino worker namatay human maligsan sa train sa Italy. Balita sa kinabuhing Kristohanon, mga Kristohanong leader nihangyo kang Trump nga hatagan og proteksyon ang mga Kristohanon sa Afghanistan. Kini ang uluhang tudling sa atong mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompletong detalye, giaprobahan sa Sangguniang Panlungsod ang resolusyon nga gipangamahanan ni Konsyal Providencio Abragan Jr., Committee Chairperson sa Labor and Laws, nga formal na nga gatudlo kang Anali Pabroques isip acting assistant sa City Treasurer. Nauna nang gihatag ang katungdanan kang Pabroques gikan sa Department of Finance pinagi sa Department Personnel Order number 491-2025. Giaprobahan ang resolusyon human sa pagpasa ni Attorney Laurentino Badilles, City Treasurer, sa usa ka sulat ngadto sa Sangguniang Panlungsod nga naghangyo sa paghimo og resolusyon sa pagtudlo kang Pabroques isip acting Assistant City Treasurer sa Iligan. Nahatod na sa mga presintuhan sa matag barangay sa Iligan ang 225 ka mga ballot boxes o mga automated counting machines ECM sa ngagikan sa City Hall. Gipasiugdahan kini sa City Treasurer's Office o Comelec. Gihatag ngadto sa mga electoral board teachers ang mga ballot boxes o automated counting machines aron maoy magdala ngadto sa mga precincts sa matag barangay. Ipegayon dayon sa ang final testing o sealing sa mga ballot boxes o ECM aron masiguro nga walay manipulasyon nga mahitabo alang sa limpyo ug hapsay nga pagpahigayon sa eleksyon karong umabot nga Mayo 12 ning tuiga. Gisaksihan sa mga poll watchers sa matag political groups ang final testing and sealing sa matag barangay. Malacañang gideklara nga special non-working holiday ang Mayo 12 tibok nasod. Mipagawas og proclamation ang Malacañang nga nagdeklara sa Mayo 12, 2025 isip special non-working holiday tibok nasod kini aron mahatagan og igong panahon ang mga botante sa pag-exercise sa ilaang katungod sa pagboto sa umaabot nga piniliay.
Gitambagan sa palasyo sa Malacañang ang mga katauhan nga mobotar sa eleksyon sa maabot nga Lunes, Mayo 12 nga mahimong magpakisusi o magpaniid. Ilabi na nga wala og tuo ang mga pagpalapnag sa mga peking balita sa nagkalain-laing social media platforms. Gipahimangnuan usab ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro ang mga botante nga dili ibaligya ang ilang dignidad o bisan ang nasod ngadto sa ubang nasod nga adunay interes sa teritoryo ug soberenya. Partikular na nga gitumbok ni Undersecretary Castro ang pagkahimong keyboard warrior nga ang bugtong trabaho mao ang pagpakatag og mga fake news. Dautan kun dauton ang Presidente Marcos aron mamahimong negatibo kini sa mga katawhan. Tambag usab sa palasyo nga ngadto sa publiko nga likayan ang pagtan-aw o pagpaminaw sa mga content nga mibatiko sa kagamhanan nga walay ebidensya. Yatagan og katinawan ni Undersecretary Castro nga bukas ang gobyerno sa mga batikos labaw na kon adunay ebidensya. Hangyo sa Malacañang ngadto sa publiko nga pakigbatukan ang fake news ug bantayan ang mga fake news peddlers. Gitayog sa magnitude 5.4 nga linog ang katubigang bahin sa Northern Samar kagahapon adlaw alas sa Philippine Consumala pa sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology. Nahitabo ang pagtayog mga alas 12:41 sa hapon kagahapon adlaw. Ang sentro sa pagtayog natumbok sa gilayong 91 kilometro sa lungsod sa Mapanas. Kini ang adunay gimanabanang nga gilalumon nga moabot sa 10 kilometros o gikaingong tectonic ang gikanan nini. Natagamtaman usab ang intensity 2 sa mga residente sa lungsod sa Palapag. Kalabot ini walay mga gikataho usab nga nangadaot nga mga kabtangan o tao sa naasoing linog apan lauman paghapon ang mga aftershocks sa sumala pa sa Phibox. Nagpasidaan si National Security Council Assistant Director General Jonathan Malaya sa China batok sa posibleng militarization o pagtukod o mga pasilidad sa Baho de Masinloc. Sumala pa kang Malaya, kini ang usa sa mga nag-unang gibantayan sa Pilipinas ilabi na nga makanunayon ang presensya sa mga Chinese vessel sa lugar. Gikabalaka sumala pa niya ang posibilidad nga magtukod ang China og artificial islands sa naasoing bahura og hingpit na kining himuon isip usa ka militarized zone. Dugang panimalaya nga tataw ang legal status sa DBM isip kabahin sa teritoryo sa Pilipinas busa kung himuon kini sa China ilhon. Sumala pa niya kini sa kagamhanan sa Pilipinas isip crossing a red line o gisiguro nga himo og haom nga tubag. Sumala pa sa NSA official, nakaandam na ang gobyerno sa Pilipinas aron protektahan ang katungod niini sa naasoing maritime feature nga ana sa ilalom paghapon sa exclusive economic zone sa nasod. Ang Baho de Masinloc mao ang nagsilbing nagunang fishing ground sa mga mangingisdang Pilipino. Labaw na ang mga nakabase sa Zambales, usa sa mga probinsyang direktang nag-atubang sa West Philippine Sea. Kini ang aduna lamay gilayon kon 124 kamilya ang gilayon ini gikan sa Masinloc, Zambales. Samtang moabot sa 472 kamilya ang gilayon ini sa pinakaduol nga landmass sa China, ang Hainan Province. O karon sa balita sa gawa sa nasod, usa ka overseas Filipino worker ang namatay sa nasod sa Italy human nga kini nabanggaan sa tren. Gikataho nga patabok kini sa trail kauban ang iyang ginikanan sakay ang scooter apan siya maoy nabanggaan sa tren. Tungod sa nasoy panghitabo naghatag sa ilahang pahasubo ang Philippine Consulate General in Milan ngadto sa pamilyang namatyan. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, nanawagan ang 12 ka mga Kristohanong leader sa mga kasimbahanan ngadto kang US President Donald Trump o US Secretary of Homeland Security Christine Noem nga mahatagan og proteksyon ang mga Kristohanong Afghan nga ana sa Amerika. Sa nasoing sulat gipahinumduman nila si Trump mahitungod sa kaimportansya sa international religious freedom isip sentro sa pundasyon sa foreign policy sa Amerika.
ang naasoy nga paghangyo gipanguluhan sa mga leader sa simbahan o grupo sa mga Kristiyanon nga World Relief, Southern Baptist Convention, Open Doors sa USA, Family Research Council ug uban pa. O karon sa pagbanabana sa kahimtang sa dagan sa panahon, padayong gibantayan sa Pag-asa ang low pressure area. Base sa available data, anak kini may mutang sa 80 kilometros sa northeast of Cuyo, Palawan. Easterly sa makapiktar sa nasod nga Pilipinon, ang Visayas, Calabarzon, Mimaropa, Bicol Region, Zambales, Zamboanga Peninsula, Caraga, Davao Region, Metro Manila ug ang ubang bahin sa nasod ang makasinati paghapon ug manag-umon nga kalangitan karong adlaw. Inubanan sa patak-patak ka mga pagulan, ilabi na sa taknas kahaponon ug sa sayong taknas kagabion kini epekto sa low pressure area og easterlies. Sukod sa temperatura dinhi sa dakbayan siligan, ang kabugnaon ana sa 25 ug ang kainiton mosangko sa 33 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kagania sa alas 5:31 ug mosawop unya sa alas 6:15 sa sayong takna sa kagabion. Inyong nabate ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated, King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa itong balitang international ug sa kinabuhing Kristohanon, pitjan sa balita lokal, Coney Island, sa ato'y station manager, Pastor Ruben Solapas. Kini ang inyong ka-isar, Kabisaya, Nonoy B. Magpasalamat ug moingon. Mayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.